Ginini nga panalangin o pasalamat sa Diyos diha sa atong tagsa-tagsa nga panimalay o tagsa-tagsa nato nga usa kabanay nga tumutuo diha ni Kristo. Nga pinaagi nini karong adlaw ang simbahan naghatag og dako nga pahinungod og pagdaig pinaagi sa atong mahal na anak sa Diyos nga si Jesucristo. O pinag-agi nini nga balaan nga bata, pinaagi sa hulagway, naiusa kita diha sa pagtuo nga kita gidala, pinaagi sa pagtuo diha sa simbahan. Nya karong adlaw mao kini ang dako nga pagdaig diha kanato, isip usa ka tumutuo kang Kristo Jesus diha sa grasya nga atong nadawat kada adlaw sa atong kinabuhi. Nya karong adlaw mao kini ang dako nga pagdaig kanato, pinaagi nini nga bata nga si Jesus nga pinaagi sa iyang mapaubsanon o kanunay nga pagsunod diha sa kabubuton sa iyang amahan, the Father in heaven. Then we are also receive the abundance of blessing coming from God because of the obedience to His Son. O pinaagi niini nga obedience, kita usab nakadawat sa paglaom. Nya kini nga paglaom diha kada usa kanato, nahimugso ang bag-o nga pagkatao diha kanato, nga mao nga mahimo kita nga usa ka anak sa Dios. We become a children of God in the obedience of Christ and also in the life of Christ, in the humility of Christ diha sa atong pagdawat nini nga kahayag. Nya pinaagi nini karong adlaw, angayan kita nga mukita diha sa batang Hesus, kay kita nga mga Kristiyano ang atong hulagway mahimo nga pariyo kang Kristo, nga modelo diha sa pagkabata. Bisan si Jesus nahimo nga usa na ka mature diha sa iyang pagtubo, pero ang iyang batasan ug ang iyang karakter, ang iyang virtue sa iyang kinabuhi sama sa hulagway sa usa ka bata. O pinaagi nini nga kapatanon nga iyang kinabuhi sa kanunay, ana kaniya ang pagsalig sa iyang amahan. O sa kanunay ang iyang kasing-kasing dili mahimulag diha sa Dios nga iyang amahan nga tuas sa langit. Nya mao kini ang gusto og tuyo ug tumong ni Kristo diha sa atong kinabuhi, diha sa atong bunyag. Even we are already matured and even we are already old, we become like a little child. We become childlike. Nya mabitaw diha sa atong kinabuhi nga kung kini anak kanato ang kasing-kasing nga mapaubsanon o pariyo kang Kristo nga modelo sa tanan sa pagkabata sa kinabuhi tungod sa iyang pagka-obedient sa iyang amahan o sa kanunay sa iyang pagsalig, ang atong kinabuhi usab mahimo kini nga hulagway diha sa uban. Kay ang atong pagdawat sa kahayag diha kang Kristo Jesus, mahimo kitang sumbanan sa uban mahitungod sa paghigugma o pagsunod sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Mabitaw ang awit nga nagaingon batu balani sa gugma. Ugun sa kini nga batu balani sa gugma, nga it attracts, it magnify, it gives life para sa uban. Mao kini nga ang gugma sa usa ka anak sa Dios, nga it will attract everything diha sa usa ka tawo tungod kay ang iyang kinabuhi anaman sa sumbanan, diha sa kayusahan, diha sa pagtuo o pagtuman sa balaod sa Diyos sa iyang kinabuhi. Nya mabitaw ang Ebanghelyo karon ni San Marcos, nagisgot kini nga unless you will become a little child, you will inherit the kingdom of God. And why? Why? Say so nini nga pulong, tungod kay ang usa ka bata naghulagway kini sa usa kahulagway sa anak sa Diyos nga mapaubsanon. Naghulagway kini sa simplisidad nga kinabuhi. Nya diha sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkasimple nga kinabuhi,
Ana kaniya ang kanunay the honesty and endurance to be trusted all the time to His Father in heaven. Pero kita nga mga mitubo na diha sa kahamtong sa kinabuhi, dili na ang atong kinabuhi ingani. Ang atong kinabuhi, we no longer dependent to God. We always trust ourselves. We always abandon and no longer believe diya sa providensya sa Diyos kada adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay we think that our knowledge and our capacity and our ability diya sa atong kinabuhi, usa na ka atong paningkamot nga kita mahimo nga usa ka tawo ug dili na kita mukita sa Diyos kada adlaw sa atong kinabuhi. But thanks to the Word, thanks to the message of God, karong adlaw gipakita kanato nga kinahanglan kita kad-adlaw sa pagsalig sa Diyos. Nga kada-adlaw ang atong kinabuhi, mahimo nga usa ka bata nga masulundon o musunod diha sa kabubuton sa Diyos kada-adlaw sa atong kinabuhi. Kay ang kalipay sa usa ka hulagway sa bata nga mao ang kanunay sa pagsalig o kini nagulagway kini diha kanato isip usa ka binunyagan. Ug mao kini ang tuyog tumong diha sa Dios kanato karong adlaw. Ang hiyas diha sa usa ka bata kay nagaingon nini, unless you will become a little child, you will inherit the kingdom of God. Because the kingdom of God belongs to the children, belongs to the spirit of obedience, belongs to the one who trusts to the Father in heaven, belongs to the one who always ask to God all the time, because the one who asks means constantly and persistently to pray of communicating to his Father, then it unites always the heart of that person in the Spirit of God. Nya mabitaw ningon si Pope John Paul II, ningon siya, bisan man og ikaw mahimo na nga tigulang, ug ang tanan mo collapse na ang imong hunahuna, ang imong kinaadman sa kinabuhi, apan kung anaa kanimo ang espiritu nga pagkabata ni Jesus diha sa imong kasing-kasing, it always renew and it always make always the love and manifest the radiance of beauty diha sa usa ka tawo tungod kay ang espiritu sa anak sa Dios nga balaan nga gitawag nga ang anak nga diha nagulagway diha kanimo, then the Spirit always attract the people tungod kay ang kinabuhi sa usa ka Dios magpabilin sa pagkabata hangtod sa kahangturan. Kaya ang atong espiritu kung nahiusa diha kang Kristo Jesus kada adlaw sa atong kinabuhi, then we become united in the love and the kindness of God diha sa atong pagkatao. Nya karong adlaw mao kini ang atong gi-celebrar niini nga mahimo kitang bata, childlike, not childish, because the child is always wanted diha sa iyang kagustuhan sa iyang kinabuhi, but the childlike always obey. The childlike always manifests the love of God. The childlike is always patient diha sa iyang kinabuhi. Kay nagingon gani diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, unless you will become a little ones, meaning the little ones is the one who also inherit the kingdom of God. And who is this, my dear brothers and sisters? That the little ones, meaning the Christian value. A child who always accept in obedience to the Father in heaven diya sa iyang kinabuhi. Nya mao kini ang atong gidawat diya sa atong bunyag. The Spirit that gives us overwhelms the zeal to love, to share, and to abandon and to entrust our lives every day diya sa Diyos sa atong pagkatao. Kay mauli kini ang importante. Nya mabitaw nga diya sa atong pagkatao kung anaa kanato na ang bahandi, we acquire everything in the world, the material things, especially money, then it corrupts our childhood.
It corrupts our childlike diya sa atong kinabuhi. Nya ang atong kasing-kasing dili na mo kita, and we could not also entrust everything diya sa Diyos sa atong kinabuhi. Nya mabitaw nga diya sa kadaadlaw in our suffering and also in our difficulties of life, drawn us everything that we go back again to our childlike, to become trustful diha sa Diyos and also obedience to the Father in heaven. You know, we visited one nini nga adlaw diha sa usa ka tawo nga usa na ka pangidaron nga 110 years old. Ug makita nimo ang hulagway sa usa ka tigulang nga mubalik siya sa iyang pagkabata, meaning ang iyang pagkatawo mahisama siya sa hulagway sa pagmaya o kasadya o kasanag sa iyang naong tungod kay makita niya ang iyang kinabuhi nga wala na siya kusug apan anaa na kaniya ang pagsalig sa Diyos sa iyang kinabuhi. And this is exactly the Lord teaches us every day. The Lord give us to learn every day diya sa atong mga kasaypanan o atong suffering diya sa atong kinabuhi. O kini mahimo kita nga mapaubsanon, we become obedience to the Father in heaven. O kini nga obedience maghiusa diha sa kahayag kang Kristo nga usa ka bata nga hulagway diha sa katumanan, diha sa kaluwasan sa atong kinabuhi. And the more we become childlike, the more we become obedience, the more we become trustful, and the more we become lovable diha sa grasya sa uban, then we become an image and likeness of God diha sa atong kinabuhi. Then our life will attract the people, and the people will come and ask us, how come until now, even in your suffering, even in your difficulties of life, how come you are still stand and always praising to God? How come you always manifest and testify the love of God diya sa imong kinabuhi? How come every day you never doubt the love of God diya sa imong kinabuhi? How come you are always reject your faith, even your family is always destroyed because of the situation and the hardship of your family? How come you are still stand in God? How come? And you will say the truth of life, that because you receive truly the message of love of God, through becoming a childlike in your heart, then it will always manifest the glory and testify the truth diha sa imong kinabuhi. Yamaw kini ang gusto sa Dios kanato karong adlaw. Kini nga kapistahan sa Senior Santo Niño. Yamaw kini ang maghatag kanatong paglaom karong adlaw. Nga pangayoon kanato nga ang Espiritu sa Dios nga pagkabata ni Jesus nga mapaubsanon, mahigugmaon ug puno sa pagsalig sa iyang amahan, maghatag kanato nga hulagway usab diha sa uban para kita makadawat sa grasya nga kita makadawat sa gitawag gingharian sa langit. Because the kingdom of God belongs to the little children, belong to the little ones, meaning we become a little one and also are children of God through our obedience in the commandments and the will of God every day in our lives. But it is hard for us. It is not easy for us. Only through the help of the Holy Spirit belongs the grace that we become obedient and we become trustful and we become lovable. And that is why, my dear brothers and sisters, today we ask the Lord to become obedient and accept everything to the will of God, because this is the key of happiness, that we become a little children.